Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 15 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 6 ug bersikulo 16 ngadto sa 18. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, matnguni nga dili ninyo ipasundayag ang inyong mga maayong buhat. Kung ingnon ninyo ni ana, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atuwa sa langit. Usa kon muhatag kamog hinabang, ayaw kini ipanghambog sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo, ang maghimo niini nakadawat na sa ilang ganti. Kun pananglit mo tabang ka sa usa ka taong kabus, tabangi siya sa paagi nga bisan gani ang labing suod kanimo dili masayod niini. Imua kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat moganti kanimo. Ug kun mag-ampo ka, ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakaaron ing. Gusto silang mag-ampo ug magtindog sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Apan kun mag-ampo ka sulod ngadto sa imong kwarto, unya serhi ang pultahan ug pag-ampo ngadto sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Gipasundayag nila ang gutom nilang panagway aron mailhan gayud nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo, nakadawat na sila sa ilang ganti. Kung magpuasa ka, panghilamos ug panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka gawas sa imong amahan nga dili makita. Kinsa nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago ug gantihan ka niya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.